Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Let's sing, give me oil. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, Hosanna. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the Kai Koglana Sakaya Masiga Kai Koglana Sakahayat Ako magampo Kai Koglana Sakahayat Ako magsiga Tibo o adlaw. Kanta Kosana, Kanta Kosana, Kanta Kosana, that's Hari. Kanta Kosana, Kanta Kosana, Kanta Kosana, Paras Hari. Let's sing Kanta Kosana, Kanta Kosana, Kanta Kosana, Kanta Kosana, Paras Hari. Kanta Kosana, Kanta Kosana, Kanta Kosana, Paras Hari. Let's give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Hallelujah. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Hallelujah. Jesus, we worship you today. Yes, Lord. We worship you today. Hallelujah. So, Matthew chapter 8, Visayan. Everybody be attentive to the word of God. Everybody listen to the reading. Ug sa milugsong siya gikan sa bukid, ang mga dagkong panon sa mga tao mingnunot kaniya. Ug ania karon usa ka sanlahon miduol ug misimba kaniya nga nagaingon, Ginoo kong buot ka arang ikaw makahinlo kanako. Ug sa gituy-od ni Hesus ang iyang kamot, iyang gihikap siya nga nagaingon, Buot ako, magmahinlo ka. Og diha-diha dayon nahinluan siya sa iyang sanla. Unya si Hesus miingon kaniya, pagmatngon nga dili ka magsugilon bisan kang kinsa, apan lumakaw ka ug magpakita sa saserdote ug maghalad sa halad nga gisugo ni Moises, aron mahimong usa ka pamatuod alang kanila. Ug sa nakasulod si Hesus sa Capernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga nagapakiluoy kaniya ug miingon, Ginoo, ang akong binatunan nga giparalisis nagahayad sa balay ug nagaantos sa hilabihan gayud. Og si Hesus miingon kaniya,
Muadto ako ug ako siyang ayohon. Apan ang senturyon mitubag og miingon, Ginoo, dili ako takos nga mo pasilong ikaw sa ilalom sa akong atop, apan isulti mo lamang ang usa ka pulong ug ang akong binatunan mamaayo. Kay ako usab tawo nga anaa sa ilalom sa kagamhanan ug ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Ug moingon ako sa usa, umadto ka ug moadto siya. Ug sa usa, umari ka ug moari siya. Ug sa akong ulipon, buhata kini ug buhaton niya. Ug sa pagkadungog ni Jesus nahibulong siya. Ug miingon sa mga naganunot kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan pa sa Israel wala ako'y hingkaplagan sama niini kadako nga pagtuo. Og nagaingon ako kaninyo, nga daghan sa sidlakan og kasadpan ang muanhi og mulingkod kauban ni Abraham, og ni Isaac og ni Jacob sa gingharian sa langit. Apan ang mga anak sa gingharian pagaabugon sa kangitngit sa gawas. Didto adunay unyay panghilak og panagkagot sa mga ngipon. Unya si Jesus miingon sa senturyon, lumakaw ka og ingon sa imong pagtuo, mao ang pagabuhaton kanimo, og maayo ang iyang binatunan ni adtong taknaa. Okay. Let's have the next reader from verse 14. Matthew 8 and verse 14. Yes. Og sa misulod si Jesus sa balay ni Pedro, hingkitan niya ang ugangang babae niini nga nagahigda nga gihilantan, og iyang gihikap ang kamot niya og gihuwasan siya sa hilanat, og siya mibangon og nagaalagad kaniya. Og sa miabot ang kahaponon, ilang gidala kaniya ang daghan nga mga hingyawaan og iyang gihinginlan kanila ang mga espiritu pinaagi sa usa ka pulong og iyang giayo ang tanang mga masakiton aron matuman ang gisulti ni Isaiah sa nga manalagna nga miingon, siya gayud nakuha sa atong mga kaluyahon og nagdala sa atong mga balatian. Og sa hingkitan ni Jesus ang dagkong mga panon sa katawhan, libot kaniya, gisugo niya nga mangadto sila sa tabuk. Og sa miduol ang usa ka eskriba miingon kaniya, magtutudlo, mununot ako kanimo bisan asa ka moadto. Og si Jesus miingon kaniya, ang mga milo adunay mga lungib, ug ang mga alanggam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tao walay kaurarayan sa iyang ulo. Ug ang usa sa iyang mga tinun-an nag-ingon kaniya, Ginoo, tuguti ako sa pag-adto una sa paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus miingon kaniya, numunot ka kanako og pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Og sa misakay siya sa usa ka sakayan, mingnunot kaniya ang iyang mga tinun-an, og ania karon miabot ang usa ka dakong bagyo sa dagat. Sa pagkaagi nga ang sakayan gisabwan sa mga balod, apan siya nagakatulog. Og miduol kaniya ang iyang mga tinun-an, og ilang gipukaw siya sa pagingon, Ginoo, luwasa kami, mga wala kami. Og siya miingon kanila, nganong mga hadlo kamo o kamo nga diyutay pagtuo. Unya mi bangon siya og gibadlong niya ang mga hangin og ang dagat, og miabot ang usa ka dakong kalinaw, og ang mga tawo nang hibulong nga nagaingon, kinsa ba kini nga bisan pa ang mga hangin og dagat nagasugot kaniya. Og sa miabot siya. Okay. There. Next reader, please, from verse 28. Ug sa miabot siya didto dapit sa yuta sa mga taga-Gadara. Gisugat siya sa duha ka hingyawaan nga nanggula sa mga lubnganan, mga mabangis kaayo sa pagkaagi nga walay kinsa nga arang makaagi ni adtong dalana. Ug ania karon nagasinggit sila nga niingon, unsay labot namo kanimo Hesus nga anak sa Dios? Mianhi ba ikaw dinhi sa pagpaantos kanamo sa dili pa ang panahon?
ug sa halayo kanila didtoy usa ka panon sa daghan nga mga baboy nga nananag-ungad, ug ang mga yawa nagapakiluoy kaniya sa pag-ingon, kung imo kaming abugon, ipadala kami ngadto sa panon sa mga baboy. Ug siya miingon kanila, pangadto kamo, ug sa nanggula sila nangadto sa panon sa mga baboy. Ug ania karon ang tibuok panon sa mga baboy midulhog nga nagadalagan sa makusog gayud sa bakilid padulong sa dagat ug nangamatay sa tubig. Ug ang mga magbalantay sa mga baboy nangalagyo ug sa nangadto sila sa lungsod gisugilo nila ang tanan ug ang nanghitabo sa mga hingyawaan. Ug ania karon ang tibuok nga lungsod mingsugat kang Hesus ug sa ilang nakita siya nagpakiluoy sila nga mopahawa siya sa ilang mga utlanan. Thank you. Brother Archie. Translation. So we are reading Matthew chapter 9, chapter 8. So atong gibasa karon ang Mateo kapitulo 8. And what we understand is Jesus has been teaching the people before this. So atong nasabtan nga si Ginoong Kristo nining bahina siya nagatudlo sa mga katawhan. We listened last week to Matthew chapter 7, and Jesus was teaching about false prophets. Niadtong niaging Sabado nagtudlo kita sa Mateo City og atong nahibaw-an nga si Ginoong Kristo nagtudlo sa mga false prophet. Those are the ones who preach a message but it does not produce righteousness. So adunay mga tawo nga nagtudlo sa mensahe apan wala nila diha ang kamatarong. And Jesus ended by saying that we have to build our house on His words for us to have a strong foundation. So nagingon si Ginoong Kristo nga kita magabuhat og templo or simbahan sa dihang ato nang mabatunan ang kalig-on diha sa iyang pulong. When you have a house, you always have foundation. Otherwise, if the typhoon comes, it will blow it down. So kung magtukod kitag balay, kinahanglang aduna gay pundisyon nga lig-on aron kung adunay mga bagyo dili gid siya matumba. That is why, that is the same in our lives. Our body is a house. Mausab kini sa atong lawas nga kinahanglan nga lig-on gayud kita sa pangalagad diha sa Ginoo. You have a house which you are responsible for. That is your body and your mind. So aduna kitay balay kining atong lawas o kita responsable niini sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Whatever you let inside the door of your house, your eyes, your ears, you are responsible. So tanan nga makita nimo sa imong pultahan, sa imong mata, ikaw responsable sa imong kaugalingon. You can decide to allow the words of Christ to enter your life. Ikaw makapili mga igsoon kung imo bagyong pasudlon ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. That means that you listen and obey. Mao na nga kita naminaw o kita magasunod. And in chapter 8, Christ is now performing His work of miracles. So diri sa Mateo 8 si Ginoong Kristo nagbuhat sa mga milagro. So these miracles are done after Jesus teaches His message. Kini nga mga miracle nga nahitabo sa dihang nagtudlo siya sa pundisyon sa pulong sa Ginoo. And it is always like that. Christ teaches in a place and then He heals the sick afterwards. Yeah, so si Ginoong Kristo nanudlo sa pulong pagkahuman sa niya pagwali siya nagaayo sa mga masakiton. He starts with a leper, somebody who has a skin disease, Sama sa sanglahon. and he said that he wants him to be clean. The man asked Christ, and he said, yes,
So adunay usa ka tawo nga nangayo og pakiluoy ni Jesu-Kristo nga gusto siya nga maayo, then iyang gihatagan ni Jesu-Kristo og kaayuhan. The man was healed. And then Christ shows that healing comes by faith. So gipakita ni Jesu-Kristo nga ang pagkaayo diha sa tua mao gayud ang atong pagtuo. So that is when you have to be careful what you allow yourself to hear. Mao gayud nga ato gayong pagabantayan kung unsa nga atong nadungog. Is that going to build your faith or is it going to destroy your faith? So sana nga paagi mga igsoon sa imong pagdungog, mao kanang pamaagi nga ikaw maka gama ikaw og lig-on nga pundasyon or imo bang huyang nga pundasyon. Many of your friends are saying, that's impossible, it can't be done. Do you believe them? So daghan sa atong mga kaila nga mingon imposible nganong nagatuo man kaniana, Or you will never succeed in what you're planning. or dili ka magmalampuson diha sa imong mga tinguha. Or, why are you going to Soldiers of Jesus Christ? That is not a good place. Yeah, so daghang mga tao nga mingon nga nganong moadto man ka sa Soldiers of Jesus Christ nga dili man na sila insakto or bag-o lang sulpot. It is not Soldiers of Jesus Christ. You're coming to Jesus. Yeah. So dili lang kay ang Soldiers of Jesus Christ ang imong giari, kun dili si Jesus Christ gayon. Because we are preaching the Word of God here. Tungod kay nagtudlo kita sa pulong sa Ginoo. And then Christ heals a man without the man even being there. He's in another town. Yeah. So si Jesu-Kristo nag-ayo bisan tuod kung wala diha ang maong masakiton apan doon na siya gitambalan pero nanaayo gihapon na bless gihapon ang maong. How? Because the messenger which came to Jesus believed what Jesus said. Tungod kay adunay usa ka tawo nga messenger or mensahero nga ningduol ni Jesu-Kristo og ginan siya kinahanglan ikaw nga magatuo. This means Christ can fix any problem if the problem is here or if the problem is somewhere else. So si Jesu-Kristo mga igsoon makauli sa tanan nga mga problema bisan pa man og ikaw ang puan diri unya ang maong masakiton na dito sa gawas, so pwede niya iayo gihapon mga igsoon. So everywhere bisan asa dapita. So this man said, please heal my servant. And then he said, because I am a man who commands people, you also command and this person will be healed. Yeah. So adunay usa ka kasundalo nga nagingon nga ayuha ang akong ulipon tungod kay ako adunam gyud otoridad sa pagsugo. So tungod sa akong pagtuo nahibalo ako nga kaya usab kay nimo nga ikaw magasugo sa pag-ayo. This is for us to believe that Christ has power Mao to kini command. ang pagtuo mga igsoon nga si Jesu-Kristo aduna gihigahom pinaagi sa atong pagtuo mamaayo ang maong mga masakiton. We believe that Jesus is alive today and he is here today. Kita nagatuo karon nga si Jesu-Kristo buhi ug siya ania karon. So this man was healed again. This servant was healed. Yeah. Kining tawhana na naayo usab og ingon mausab ang iyang ulipon na naayo usab. And then Jesus heals Peter's mother who was sick with a fever. So giayo usab ang inahan ni Pedro nga sa dihang gihilantan. And he just touched her hand and the fever left her. So gihikap sa kamot ni ang inahan ni Pedro gihikap sa kamot ni Jesu-Kristo og ang hilanat mipalayo. Let's begin with verse 16 and read. When the even was come, this is the evening, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word, and healed all that were sick. Og miabot ang kahaponon, ilang gidala kaniya ang daghan nga mga hingyawaan og iyang gihinginlan kanila ang mga espiritu pinaagi sa usa ka pulong og iyang giayo ang tanang mga masakiton.
In our prayer book, this is the scripture which we begin. In our prayer book is our prayer book. Yeah. So diha sa atong basahon sa atong pagampo naa siya mabasa diha sa unang page. Please, could you pass one to our sister there? This is our prayer book. You can have that. Yeah. That will show you how to pray. So mao kana ang atong pagkatanawon kung saon pagampo. Then you will believe. Because in order to pray, you must believe. So pinaagi sa pagampo kinahanglan gid kita nga hugot ang atong pagtuo aron kita mamaayo. So there were many people. Some of them have devils, demons. So daghan kayo ang mga tao, ang uban kanila hingyawaan, Some of them had sicknesses. ang uban mga masakiton. And Jesus Christ never refused to heal anybody. So si Kristo wala gayod nagpili kung kinsa iyang ayuhon kundi gaayo siya sa tanan. Everybody who came to him, he healed them. So ang tanan nga miduol kaniya naaayo gayod. And it's the same today. Ug sama usab kita karon. Jesus will never turn you away and say, go away. Yeah, si Kristo dili gayod mahitabo nga ikaw iya kang ingnon nga no dili ko mutambal or maayo kanimo og palakon ka dili gayod ingana sa Jesus. And then Christ gives the requirement to be his follower. So si Kristo naghatag og kamanduan sa iyang mga sumusunod. You must leave behind those people who have not accepted Christ. So nagpahimangno si Kristo sa iyang mga sulugoon nga kinahanglang inyong paggabiyaan ang mga tao nga wala nagsunod sa Ginoo. It doesn't mean you must leave your family, but it means you must not listen to them. So dili na pasabot mga igsoon nga imo na lang yung biyaan ang imong pamilya niya, dili na ka maminaw nila, dili ngana kun dili imo lang sundon nimo ang pulong sa Ginoo. Read verse 22. Apan si Jesus mingon kaniya, numunot ka kanako ug pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang mga minatay. Many people we invite to soldiers of Jesus Christ get rejected by their family. Yeah. So daghan ang mga tawo nga gi-invite sa soldiers of Jesus Christ apan giniglik nila ang ilang pamilya pero apa yung banpod nga gapadayon sila. Their family even says, we will not bury you if you join soldiers of Jesus Christ. Yeah, so We will not get a funeral. Yeah, so adunay atong kauban nga pag gingnan siya sa iyang pamilya nga dili ka na mo ilubong kung moadto ka sa soldiers of Jesus Christ. What is your answer? So unsa man ang atong itubag ni ana? Verse 22. Read it again. Mao kini ang bersikulo 22. Apan si Jesus mingon kaniya, numunot ka kanako og pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang mga minatay. Amen. Yes. Let the dead bury the dead. Yeah. You are not dead. So, mamigso no, so pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay tungod kay kita buhi man. Those people in the community, they are dead. Yeah, And so- they are burying their dead. Yeah. So katong mga tawhan na sama sila sa patay mga igsoon tungod kay galubong sila sa ilang mga minatay. And in future we will support families which require their community. So tungod ni ana mga igsoon tungod kay requirements man lagi silang komunidad muna nga ang mga tao nga huyang pa sa pagtuo wala gyud ning sunod, di ba? Because here in Panglao, people depend on the community for support. Tungod kay dinhi sa Panglao ang mga tao nagdepende sa komunidad. So we have to be the community, soldiers of Jesus Christ. So kita dinhi sa soldiers of Jesus Christ usa-usab kita ka komunidad. So when they throw you out of your community, then you are welcomed here. Ug sa dihang ikaw pag-aabugon sa ilang komunidad, welcome ta kaayo diri sa soldiers of Jesus Christ And mga igsoon. you will get the support
that you used to get there, you will get it here. Yeah, kung wala kay suporta dito sa inyong komunidad sa gawas apan diri sa Soldiers of Jesus Christ, makaasa kamo igsuon nga aduna kamo suporta nga madawat. Then Christ enters the ship, and there is a great wind like we saw in Typhoon Odette. Si Kristo ning adto sa usa ka sakayan, then adunay usa ka bagyo. And that wind was making their ship sink in the water. So ang maong bagyo usa sa hinungdan nga ang ilang bangka padung na maunlod. But Christ stands up and he says to the wind, "Be quiet, be still," and it was calm. So si Kristo mitindog og mipahimangno sa bagyo nga kinahanglan kamo magahunong. So nagahunong gayod ang bagyo. And when they see this, they say, "What kind of man is this? This is not a man. How can he say this?" And then the wind is finished. So sa dihang nabuhat kato ni Jesus natingala ang mga tinun-an, dili kini ordinaryo nga tawo nganong nakapahunong man siya sa unos. But Christ says to them that you are the ones which do not have faith. So, apan gaingon si Kristo nila, tungod kay kamo wala man kamoy pagtuo. Which means you also can do this. Pasabot kini mga igsoon nga kita makabuhat usab ni ana kung kita aduna kitay pagtuo ug pagsalig. And then finally Christ comes to a man who is possessed by 4,000 demons. So sa katapusan si Kristo dihay usa ka tawo nga nagposes og 4,000 ka espiritu, no? Pero iyang gipapahawa. How is it possible? Only one man has 4,000 demons. So gabi no, usa ka tawo apan duna siya 4,000 ka espiritu sa mga demonyo nga ningsud diha kaniya. Demons are spirits, so they do not need a space. Yeah. They can occupy Yeah. and still more and more. Yeah. So ang demonyo is espiritu usab mga igsoon, so muna nga dili kinahanglan og daghan ang iyang pagasudlan kun dili daghan ang musulod sa maong lawas. These are demons of sin. One could be a demon of lust. Yeah. Another one a demon of murder, Yeah. anger, hatred, jealousy. So mao kini ang ningsud sa usa ka tawo mga igsoon, no, sa 4,000 ka demons na dinhi ang mga malaway, mga makiliwason, mga mumuno, mga mamamarang, mga nagsimba og mga Diyos ug ang tanang bakakon naa nianang lawasa ang mga kuan. This man had so many demons that he was insane. He no longer even wore clothes. Yeah. So mao katong tawhanan nga nasudlan sa daotang espiritu. You can see some people like that here in Tagbilaran. So ato usab nga makita nga mga tao diha sa Tagbilaran naa usab na nasudlan og daotang espiritu nga wala na sila sa sakto nga paminsar. They even chained the man because they tried to help him. So ilang ginagapos ang maong tao. But he was, because of the demons, he can break the chains, and then he runs to the mountain Yeah. without any clothes. So ang tungod sa demonyo nga ningposes sa iya bisan pa og gipusasan maabli niya tungod sa kusgan kayo ang demonyo unya ningdagan in taon ang maong tao nga nasudlan sa demonyo unya wala na siya mga saplot. And that is probably why there was a storm on the sea before they entered his land. O mo to nga adunay bagyo mga igsoon tungod sa padung pa lang niya dito sa maong lugar tungod kay grabe ang daghan kay ang demonyo niadtong islaha. So those demons are territorial, which means they want to keep their land. Even Panglao has Yeah. territorial. So katong lugara no sa diri sa story mura to siya og territory sa demons mga igsoon nga gusto nila nga ilang angkunon ang maong lugar. Even diri sa Panglao sab no daghan kayo ang territory sa mga demons. You can go around here and you will see idols, statues. Yeah. This is a sign of demons. Yeah. Bisan ikaw makalakaw dito Candles. sa gawas o makalibot na igsoon inyong makita ang mga idols or mga ribulto or mga imahe o
mga kandila bisan asa dapita. Don't think that is Catholicism. That is not Catholicism. That is tribal practice. Yeah, ayaw mo katuo nga kana siya is Catholicism, dili kun dili mao kana ang nasunod nga mga yawanon nga mga buhat. The Filipinos here in Panglao, they have mixed tribal practices with Roman Catholicism. Yeah, so ilang gisagol mga igsuon no ang maong pagtulunan. Before Catholicism, they were worshipping idols, statue, Yeah. a tree, Yeah. different things, animal. So wala pa ang katisismo mga igsoon, ang katopang mga pagano daghan sila og ginampuan no, mga kahoy, mga bato, mga idols, mga statute, daghan pa unya karon murag gakunibes. They've just changed it now, and instead they have Santa Nino, Mary. It's the same. Yeah. So instead of ilang kwaon pero aduna sila mga gipang buhat gyapon nga susamara. It's the same. But when Jesus stepped on the shore, that man with a demon fell down. Yeah. Sa dihang si Ginoong Kristo pag tikang pa lang niya mga igsoon sa maong yuta sa lugar niya itong tawhana, ang maong tao nahagsa. And in verse 31, in 29, they're saying, "What have we to do with thee?" Because they are unclean, but Jesus is clean. Go to verse 29, read 29. 8:29. Yes. Og ania karon nagasinggit sila nga nagaingon, unsay labot namo kanimo Hesus nga anak sa Dios? Miani ba ikaw dinhi sa pagpaantos kanamo sa dili pa ang panahon? So they recognized Jesus is perfect, but they are sinful. The demons cannot be next to Jesus. So dining bahina ilang nakita nga si Kristo wala gayoy sala og Dios gayod mga igsoon. And when we are in God's presence, we will say the same. We will say, "I am unholy. You are holy. Woe is me," like Isaiah. Yeah. So sama usab niya na mga igsoon kung makakita kita sa Ginoo, makaingon gayud kita og ikaw balaan og kami dili balaan. Most of us will not be able to stand in God's presence. We will just fall to the floor. Yeah. Sa ato kitang mga tao kung atubang kita sa Ginoo, magalupog kita mga igsoon tungod sa atong pagka makasasala. But thank God for Jesus, because Jesus comes to us and He touches us and He says, "Rise up." Apan magpasalamat kita sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang bugtong anak, tungod kay siya nagahikap kanato aron kita nga mubarog makatindog, aron dili kita masunog sa atubangan sa Ginoo. And Jesus says, "I became like you as a human so that you can become like me." Yeah. So si Hesukristo ning anis kalibutan sama sa tawo, aron ikaw tawo magabarog o magatindog sama kanako og makatubang kita sa amahan. And even though you say, "I am unworthy," Jesus will say, "I have made you worthy." Sa bisan pa kita mingon kita nga dili ako angayan Ginoo, Hesus, apan si Hesukristo mingon diha kanimo, pero mamahimo ka nga angayan nga matubang sa Ginoo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has made us worthy. Si Hesukristo naghatag kanato nga kita mamatarong sa atubangan sa Dios, to enter His presence. aron kita makasulod sa gingharian sa langit. So this man with demons, 4,000 demons, left the man and entered into the pigs. So kining tawhana nga adunay 4,000 ka mga evil spirit kaning sud siyang lawas, ning gawas og naadto dito sa mga baboy. We were praying with somebody on the phone, and they just felt many demons coming out of them. Yeah. Sama usab sa phone no, sa cellphone daghan mga demonyo nga naa diha apan sug sa diha na ka nga mukuan kaya nimo abugon ang mga demonyo maigsoon kung ikaw huli na ka sa atubangan sa Ginoo. When the community came to see
what was happening because all of the pigs ran into the sea. Yeah. So ang mga tao atong lugaran nahikurat tungod kay ang mga evil spirit ning sud man dito sa kuan og ang mga baboy nanagan. Then they saw the man and he has clothes and now he is a normal man. So nakita nila ang tawo nga aduna na isapot pero kaniadto hubo siya. But do you know what the community said to Jesus? Pero unsa may giingon sa komunidad dito ngadto kanila kang Hesus? Just like the community in Panglao. Sama usab sa komunidad dinhi sa Panglao. They said to the man, you want to follow Jesus? Then you go. Yeah. Kung ikaw mosunod ka ni Kristo, then sige, adto dito. They said to Jesus, you go. Leave us. Yeah. So ningon sila ningon ang mga tao, okay, sunod dito. Now, Biyahe kami. we must not be angry at those people, So dili kita dapat masuko niya ng mga tawhana. but we must understand it is because this is holiness. Yeah. What has happened? Yeah. The man is clean. Yeah. So tungod kay ang ato sabton tungod kay o kung ang usa ka tawo mahuli na mabalaan ang mga igsoon, siya magabag-o gayod. And the community is not holy. Pero ang komunidad mga igsoon tungod kay dili man nila madawat ang pagkalimpyo, mao na nga dili sila makadawat sa mga tao nga nagbag-o. So they cannot mix. The unholy cannot mix with the holy. Yeah. So dili pwede mga igsoon nga ang balaan o ang dili balaan magkatapo, dili gayod. Aduna gayud kanay segregation mga igsoon. If God came down here in person, Yeah. Panglao would refuse. Yeah. Kung muari ang Ginoong Hesukristo dinhi sa Panglao, daghan kayong mga tao nga dili mudawat. The Philippines would refuse. The president would refuse. Yeah, even the president or mga katawhan sa Pilipinas daghan ang dili mudawat. Why? Ngano man Because they are not holy. tungod kay ngano man nakita nila nga dili sila balaan. How many politicians are holy today? So pila ka politisyan balaan karon or matinudano na zero. Zero. Pacquiao so How many Pacquiao. politicians are truthful today? Let me say it like that. Yeah, no. Pacquiao win. Yeah, they have one. You know, God has blessed the Philippines with at least Yeah. somebody who might Yeah. be Yeah. Sunday. is showing some good signs. Yeah. Okay. But even Pacquiao has to fall before Jesus Yeah. because he's not holy. Yeah, bisan kaniadto si Pacquiao mga igsoon no, nalupog gid siya mga igsoon sa dihang dili pa siya holy or angayan apan karon mga igsoon. The Bible Siya. says you must love your neighbor. So ningon ang pulo sa Ginoo nga atong higugmaon ang atong mga isig katawo. Now imagine you're in a boxing ring. Now you must love your neighbor. Yeah. Yeah. Explain. Yeah, oh imagine no, naka sa kuan sa boxing, sa fight, yeah, love your neighbor na imo ang sumagon. Wa gihapon. Bitaw. So, Christ is here. So karon si Ginoong Hesus ani karon. And now you know why they do not want you to join soldiers of Jesus Una Christ. nga karon nakahibalo na kamo mga igsoon nganong dili sila musugot or muuyon nga kamo mahitipon dinhi sa soldiers of Jesus But Christ. we will pray for them Pero that- ato silang iampo that they will receive the truth, and they are one by one at a time. so ato silang iampo mga igsoon nga unta madawat nila ang kamatuoran sa Praise the hinay-hinay. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Brother Archie, would you like to open in prayer for our Okay. worship time? Okay, so manindog ta mga igsoon Let's alang sa stand to our feet. pag-ampo sa pining sa atong worship time. Ug atong ipahimutang ang atong kaugalingon diha sa atong langitong amahan ug balaan. Ug atong idungo ang atong mga ulo mga igsoon agi og pagpaubos. Amahan namong mahigugmaon balaan sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ginoo ania kami karon Ginoo imong mga anak Ginoo nga magbasinugtanon diha kanimo sa imong kabubuton Ginoo sa matag adlaw nga balaan sa adlawng Sabado Ginoo
nga kami Ginoo magadayig, magahimaya o magapasalamat diha kanimo Ginoo. Dawata Ginoo nga among mga pangamuyo, nga among mga pag-ampo Ginoo. Bisan pa man Ginoo sa among pagkamalapason Ginoo, apan ikaw Ginoo matinud-anon diri kanamo og naghatag og kahigayunan nga kami muduol gayud sa imong trono Ginoo. Tungod kay mamahimo kaming angayan nga moalaga diha kanimo Ginoo, pinaagi ni Ginoong Kristo Ginoo nga imong bugtong anak nga maoy galuwas kanamo Ginoo. Ikaw nagasangkap kanamo Ginoo sa tanan namong mga pinanglanon. Busa ania kami karon Ginoo magalipay sa pagdawat diha kanimo ingon man sab diri kanamo. Dalaygon ka o Dios hangtod sa kangturan sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. So let's turn to our songbook. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. He is alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive, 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 alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. He is alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive, alive, alive forever. My Jesus is alive, alive forevermore. He is alive, alive, alive forever. My Jesus. Sing hallelujah. Yeah. My Jesus is alive forever. Hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive. Let's go up. Buhi, buhi, buhi sa kahangturan. Bakong Jesus buhi, buhi sa kahangturan. Buhi, buhi, buhi sa kahangturan. Akong Jesus buhi sa kahangturan. Kanta hallelujah, kanta hallelujah. Akong Jesus buhi, buhi sa kahangturan. Kanta hallelujah, kanta hallelujah. Akong Jesus buhi sa kahangturan. Thank you, Lord. Thank you, We are Father in God, your presence sa today. imong presensya karon Ginoo nga among nadawat, nga ikaw Ginoo nagpaliwagon. Diri ka namo tungod kay ania kami karon Ginoo sa imong atubangan aron sa pagpasalamat sa tanan nga sa imong kamaayo diri ka namo Ginoo. Ginoong Dios, liguna kami Ginoo diha sa espirituhanon nga mga buhat aron makapadayon kami sa pagkinabuhi Ginoo nga lig-on og dili gay matarog Ginoo uban sa mga unos sa kinabuhi Ginoo. Tungod kay anaa ka Ginoo sa among kiliran nga ikaw magauban kanamo sa tibuok namong kinabuhi og dili mo gayud kami pasagdan Ginoo nga kami mapahintawak dito sa kalaglagan Ginoo. Tungod kay Ginoo matinud-anon man ang imong pulong o Dios. Dalaygon ka o Dios hangtod sa kangturan sa ngalan ni Hesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Continue with announcements. Okay, so tiksit sa tamang igsoon. No, so aduna tay mga bag-ong mga kadaugan atong pakpakan ng Ginoo nga niya ta karon. No? Unya, good news mga igsoon, no? Kay nato ipakita ninyo happy kay ko kay kita tanan no, happy na tanan tungod kay happy ta kay tungod kay karong palis dunay service na sa Tagbilaran, nakakita na sila si Papitoni og si Pastora og Binyo sa atong pag alas 3, no? So dito sa Tagbilaran dool sa may CPG North
Jollibee near, no? So mo na So maigsoon, you so turn right and you go to Amarella Sweet. Arabella Arabella. Sweets. Okay, so Arabella Sweets, o turn right. Okay, dool ra ni sa kalsita, so You know the place. Yeah. Yeah, you know? Dool ra, okay. Dool ra ni sa Moapod, so, no? Sa Tagbilaran. So we can easy to invite friends and people, no? Kung wala sila time sa buntag, so ato sa palis, labi na itong mga taga-Tagbilaran, so ato silang ma-invite mga igsoon. So hinahinay lang ta, dili lang kita mo surrender ha. Dili, I am sure yung mga igsoon, kung nalang kita ipit sa pagtuo, di lang kita muundang, mugro yun ta spiritually. No, tabangan tas Ginoo. Karon nakig-communicate ko sa barangay captain, no, dito sa Tagbilaran, sa poblasyon. So nanatay certificate, barangay certification to whom it may concern. This is to certify that barangay clearance is hereby granted, issued to soldiers of Jesus Christ to spread the gospel, evangelist at barangay poblasyon 3, Tagbilaran City. Grabe, tibuok, pablete sa pakpak maigsoon, no? So nanatay papel, no? Legal na maigsoon nga maka duol ta dito sa barangay. Diya sa Shoppers Agora, no, down. Dili na ta ma-question tungod kay nanata ring approve ang barangay captain. No, this is certification is issued upon the request of Archenides for whatever legal purposes it may serve. Issued the first day of June 2022 at Barangay Poblacion 3, Tagbilaran City. No expiration mga igsoon. Wala gi-specify nila dire. So muna nga adunay mga kadaugan unya at the same time nika Sunday pod sa buntag nata dito atong sa dapit sa Alturas dapit even tulor to sila kabukad to pero sige lang gyapon. Idapit to nako unya try to nako dapit sila karon para karong palis unya nika Domingo ato sa tong iampo dito no katong balay dito sa Kanunay nga dinawaton sila sa pulong katong compound dito. Padayon lang kita, dili lang kita magmalayo. Usahay kining pagpangalagad laban no. Tistingan ta usahay si Jairus na sakit, si Viviana na bag down pero kini laging usahay ngani man gini pero dili lang kita surrender. Maigsoon kay ngani gini mga lagad ta tistingan kung dili kaya ang demonyo mo fight sa inyo ari sa atong mga relatives o sa atong mga kaila mura og sungugon pero dili lang kita mundang mga igsoon para magbadaogon ta samtang buhi ta aning kalibutan na no atong pasidunggan ang Ginoo. Amen. O karon Amen. So we have shared the word of God already. yeah. So ato nang gipadayag ang pulong sa Ginoo diha kaninyo. Now we are going to share in the miracles of Jesus. O karon sa mga igsoon mo kini ang milagro ni Jesucristo nga iyang gipamuhat. The breaking of bread represents the miracles of Jesus. So mao kini ang pagtipak-tipak sa tinapay maigsoon mo kini pagpakita sa mga milagro ni Jesucristo. Christ gave his body first of all to heal every sickness. So si Jesucristo naghatag siyang lawas aron gayon magaayo ang tanan nga mga sakit. And then he gave his blood to free us from demon power. So naghatag siya sa iyang dugo aron kita gawasnon sa mga yawanon nga mga buhat. You know, the demons are trying to get people to their home in hell. Yeah, so ang demonyo mga igsoon gasige sa og paningkamot nga maadto dito ang mga tao dito sa imperno. The only thing that can save us from being condemned to hell is the blood of Jesus. So ang makaluwas sa ginato mga igsoon pinaagi sa gikan sa imperno mga igsoon kini raging dugo ni Jesucristo. So today this is why we are sharing communion. It's a representation of the power of Christ. Mo kining ato kining pagasawan mga igsoon, representasyon kini mga igsoon nga si Jesucristo buhi gayod nga atong gialagaran. Let us read 1 Corinthians chapter 11 and verse 23. 1 Corinthians 11 verse 23. 11 verse 23. Okay. Kay gidawat ko gikan sa Ginoo ang gihatag ko usab kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga gitugyan siya mikuha og tinapay og sa nakapasalamat siya gitipik-tipik niya og mingon. Kumuha kamo, kumaon kamo. Kini mao ang akong lawas nga gitipik-tipik hangtod kaninyo. Buhaton ninyo kini sa handumana nako.
continue. Sa mao usab nga paagi mikuha siya sa kupa sa human ang panihapon nga mingon, kini ang kupa mao ang bag-o nga tugon sa akong dugo. Buhaton ninyo kini sa tanan nga pag-inom ninyo niini sa handumanan nako. Kay sa gihapon nga mukaon kamo nining tinapay og minom nining kupa, ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga muanhi siya. Busa bisan kinsa nga mukaon nining tinapay kun muinom nining kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos magamalapason sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. That's Og karon, now when we share, you will take one piece and also a cup, but do not drink or eat. We will all drink together once Okay. we have received. so magkuha kitag tagsa-tagsa unya dungan So kita sa take pagkaon. one of each. Brother Archie, for you. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. Don't eat just yet. So what I'm saying, you don't have to be a member of Soldiers of Jesus Christ for this. You don't have to be a member. You can repeat. You don't have to be a member So dili pa member sa Soldiers of Jesus Christ. for this. And also, if you believe in Christ, you can receive. Pero kung kita nagatuo gayud ni Giniso Kristo nga igsuon atong pagadawaton. If Christ is your Savior, Kung si Giniso Kristo mao ang imong manluluwas. normally we say if you've been baptized in water as an adult, then you can have. O sa dihang kamo nga nabaptismohan na sa dihang hingkod na kita, then pwede na kita. We have to be very careful when we drink the Lord's Supper. So kinahanglan ato gayong pagamatngunan ang pag-inom sa So when in verse 24, when he had given thanks, he brake the bread. Here you are. And he said, "Take, eat. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me." Let us all eat of the bread together. atong kanon dungan ang pang. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it in remembrance of me." Let us all drink together. Tanan. For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till he come. Let us be thankful for the death of the Lord Jesus Christ, because that death means life for us. So sa maong kamatayon ni Giniso Kristo, kini mao ang atong kinabuhi. Let us pray. Just lift your voice to the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your life. Thank you for your life which is in this communion. We have just shared of the communion. We have just shared of your body and your blood. And we know that you will give us life. Brother Archie, would you like to pray also? Thank you, Lord. Ginoong Hesus Kristo, salamat Ginoo sa maong pan Ginoo ug sa maong bino Ginoo nga dugo Ginoo nga imong ginahatag diri kanamo aron kami makabaton og kaluwasan.
Ginoo dili gayud hitupngan Ginoo ang imong gugma sa matag usa diri kanamo Ginoo. Salamat Ginoo sa maong kadaugan Ginoo nga imong naangkon aron usab kami Ginoo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Gimahal kanamo Ginoo ug gipangga Ginoo. Busa kami Ginoo mga muyo diha kanimo. Dad-a in taon kami ug kaluy-i kami Ginoo uban sa imong gugma diri kanamo. Ingon mo sab kami Ginoo magaampo sa among mga kaigsuonan Ginoo. Nga ikaw magahikap kanila sa ilang kasing-kasing Ginoo katong mga igsuon mo Ginoo nga ana pa sa gawas Ginoo. Naunta ilang dawaton ang kamaturan o Dios pinaagi sa imong pulong. Dalaygon ka o Hesus hangtod sa kangturan. Amen. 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 Let us prepare to take our offering. But now we're going to read some scriptures. So let's open to Psalm 37. Salmo 37. Salmo 37. 37:21. 27. 37. 37. 21 says, "The wicked borroweth and payeth not again, but the righteous showeth mercy and giveth." Yeah. Ang daotan nagapangutang og dili na mobayad apan ang matarong adunay kaluoy og nagahatag. So it's showing that righteous people give, but wicked people take, Yeah. So and they do nagingon, not pay back. so nagingon ang pulong sa Ginoo nga ang mga maayong tao nagahatag apan ang mga daotan nga mga tao nagakuha. Let's turn to Psalm 50, verse 10, 50. Question is, why should we give to God? Psalm 50:10. Yeah, kay ang tagsa-tagsa kamananap sa kalasangan ako man ug ang kahayupan sa ibabaw sa usa ka libo nga kabungturan. So what is it saying? That every beast is mine. God owns everything that we have. So ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan nga anaa kanato. And he owns all of the cattle, and he owns the hills. Ang sa tanan usab nga mga mananap dinis kalibutan siya tag-iya. One more. Let's go to Proverbs 3, verse 9. Proverbs 3, Okay. after Psalms. Okay. Proverbs 3, just after. Proverbs 3, verse 9. Proverbs 3 verse 9. Yes. Pasidunggi si Jehova pinaagi sa imong manggad og sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. This is saying that we need to honor God with our lips when we worship. Yeah. Ato pasidunggan ang Ginoo diha sa atong mga baba sa dihang kita We magasimba. honor God with our minds when we listen to the word of God. Nagapasidungog kita sa Ginoo sa dihang kita naminaw sa pulong sa Ginoo. And we also honor God with our lives by giving Him. Kita nagpasidungog Money. usab sa Ginoo sa dihang kita naghalad sa atong kaugalingon nga lawas. The money naagi sa that we paghatag. receive is used for the kingdom of God. Kining mga kwartaha nga ihatag kini pagagamiton para sa kadaugan sa We're Ginoo. doing a lot of evangelism, and we also have a venue which we are renting. So aduna na kita mga pag-ibanghilyo sa pulong sa Ginoo ingon mo sab sa pagrinta mga igsoon. That- Kani That building is not for profit. That rent is not for profit. It is only for the kingdom of God. kana mga igsoon dili kana atoa kun dili para kana sa Ginoo nga iyang gi-provide diri sa iyang katawhan. Yeah. Yeah. So let us now sing a song as we bring our offering to the Lord. We're going to sing the song, "I Was Glad, Very Glad." I was glad, very glad, when they said to me, "Let us go to the house of the Lord today." They'll be singing, they'll be shouting, there'll be victory in the house of the Lord today. I was glad, very glad, when they said to me, "Let us go to the house of the Lord today."
of the Lord today. Malipayon ako, malipayon ako, kung siya magsulti, matuta sa balay sa Ginoo. Karon magkantahan na hugyaw sa kadaogan sa balay sa Ginoo. Karon. Let us pray for the offering. Father, in Jesus' name, we bless the offering. Let's stretch our hands towards it. Bless the offering and bless every giver. And whatever they have sown, I pray, let it return back and let it be multiplied. And may your kingdom grow. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord for that. God is building his house. Brother Archie, you know I always ask you to share the word of God. So you going to share for about 30 minutes something from the Lord? Okay. Yeah, go for it. Sige, okay. Okay. Maigsoon sa natin mga kadaugan igsoon nanapod tay para pang evangelist maigsoon nga katubitong nanatay gamay nga karaoke po dako-dako na siya magamit. Unya nagpagama po ta og kanang kanang para sa atong kuan bitaw dito sa Sumampong. So siguro mga 2 weeks from now makuha to kay busy man gud sila. So ay mo kabalaka maigsoon ang inyong mga halad sa Ginoo dili gid na kana mawawalang kawang mga igsoon tungod kay ato ginang ibalik sa Ginoo tanan para sa iyang gingharian. So karon mga igsoon arita sa pulong sa Ginoo. What to do when you need of confidence mga igsoon? Usahay man gud sa atong kinabuhi maugtangan ta og kumpiyansa, mura ta og maluya, kapuyon, bation og kalaay, di ba sa kinabuhi no? Dili gyud kanunay nga mura og madasigon. Pero buti na lang mga igsoon, adunay pulong sa Ginoo nga makahatag kanato og kadasig, ang makahatag kanato og fulfillment nga kalipay. So, ang tao mga igsoon bisa pag dato na sila kaayo, no? Bisa pa og ang tao mga igsoon pero wala tay katagbawan. Pero sa dihang muduol ta sa pulong sa Ginoo, patagbaw ta diha kaniya. Mabuhat niya tanan nga dili na to kaya nga imposible tan-awon sa tao or buhaton sa tao apan kaya niya maigsoon. Mo nagingon diha sa Philippians 4:13. No, sa Philippians 4:13. I can do all things through Christ which is strengthen me mga igsoon. So sa dihang kita maluya di ay mga igsoon, mabuhat ti Kristo nga siya maoy makapalig-on kanato. Weakness man kita kapanan so naam kita weakness pero ang Ginoo he is our strength when we are weak. So siya ang atong kusog sa dihang kita magmaluyahon muna nga ayaw gid mo for example makasala ta then quick to response ang Ginoo nga mopasaylo nimo mga igsoon sa tinuod lang. Ayaw dugay-dugaya kung ikaw nakasala, kung kita nakasala. Mamo na gingon sa Ginoo dia mga igsoon, if you feel remember that I am waiting for you with open arms, quick to forgive and to forgive you another chance. Satan will accuse you, but call for Jesus and I will defend you and enable you to overcome him. I will rescue your true selves from sins and condemnation mga igsoon. So, pagkanindot sa atong Ginoong Kristo no, sa dihang magatawag taniya mga igsoon. Sa dihang dili na to kaya, no? Ang Ginoong Kristo mudipin sa nato mga igsoon. Ang atong kanabitang usahay mura og example para nako usahay masipyat ko, makagawas ko mga di maayos sa akong baba or sa akong kasing-kasing usahay, no, or makasata ginagmay. Pero adunay konsensya usahay, ako sang palabyon og usa ka adlaw or duha ka adlaw usahay na natong batasan na pero nangyun ang Ginoo maigsoon ayaw. If you feel timan ilang remember no that I am waiting for you with open arms, quick to forgive and to forgive you another chance. Nga naman kabalo siya maigsoon kung unsay weakness nato maigsoon. Diya sa Hebrews 13:6 maigsoon, kung kita lang maigsoon di na to kaya oy. Muna gingon sa Ginoo, so that we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear what man shall do unto me mga igsoon. Klaro kay gingon sa Ginoo,
so that we may boldly say, nagaingon siya sa makusog or atong isulti mga igsoon, nga ang Ginoo mao gayud ang atong magtatabang o kita dili angay nga mahadlok kung unsay mabuhat sa mga tao diri kanato. Siya ra gyud mga igsoon. So muna ang atong magtatabang, muna nga og natay problema, una natong duulon mga igsoon, ayo tong mga tao, ayo to imong asawa kundi dili ang Ginoo. Kay ang Ginoo siya ray mo guide nimo mga igsoon og mga tao mga igsoon nga mugiya diha kanimo. So nindot kay maigsoon nga sa imong tagalakang mga igsoon nga uban nimo ang Ginoo kanunay. Mo nagingon sa Ginoo, do not walk alone. Walk with my spirit, trust in me, and I will direct your path and bless you abundantly. Bless kaniya mga igsoon. Mo tang pagpangita ko sa nindot unta jud. Expect ko nga kung makakuha ta og kanang clearance mga igsoon sa tagbilaran nga magsanyaw sa pulong sa Ginoo, magbayad ta kanunay og kuan pero dili di ay. No? Bless kayo kay naman na timingan mga igsoon nga ang barangay captain no si Globasa is mo kana siya mahimo na siyang city councilor. Ang mapuli mga igsoon kailan ako? Kailan nato mga igsoon so mo nang iyang gi-approve mga igsoon nga without any other payment, only just one ra mga igsoon nga 100. So ato bakbakan ang Ginoo mga igsoon. So nindot jud kayo mga igsoon no, nga maglakaw ta nga uban ang Ginoo. No, kaya naman dili gyud siya mupakyas kanato mga igsoon. Mo ni siya gingon no, sa Hebrews 10:35-36, cast not away therefore your confidence which had great recompense of reward, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise mga igsoon. No, cast not away therefore your confidence. Ayaw wada mga igsoon ang imong pagsalig or kumpiyansa mga igsoon diha sa Ginoo. Doon na yung mga pag-antos mga igsoon. Apan, unsay gipasalig sa Ginoo, which have great recompense of rewards. Pero aduna kitay rewards nga gasa nga madawat sa atong ikaduhang kinabuhi. Ayaw iksapayan mga igsoon nga sa atong pagsakripisyo dinhi mga igsoon, nga mamahimong kawang ra atubangan sa Ginoo. Dili. Mo nagingon sa Ginoo, doon na kay reward, doon na tay crown mga igsoon. No, sa inyong pagsakripisyo, sa atong pagsakripisyo mga igsoon, sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Duna, no? Muna nga ini pagpangalagad kung dili jud ka kanang lig-on og heart bitar kasing-kasing, tumba ka or luya ka tinuod yun mga igsoon kung mangalagad ka sa Ginoo, istoryahan ka, gaman ka og daghang nga mga story about sa atong life, laliman ka mga igsoon. Gipait ko na nako ang pulong sa Ginoo tungod kay nag-receive ko og 50,000 per month gikan sa gawas, wala igsoon. No, pero ako nalipay lang gyapon ko sa mga acquisition mga igsoon. Muna akong gikuan nabasa man nako, kinahanglan na ani mo ang confidence kanunay. No? Pero kinahanglan gyud mga igsoon nga naging gyud, for you have need of patience, so nakinahanglan tagpasensya og pailob sa pagkinabuhi nga Kristohanon. No, kaya nga naman di kalikan mga igsoon, nigsod pala nako dito sa kanabitang buhulan. Grabe ka insultador ang mga driver og multicab dito Ingnon ka dito, dala-dala pag pulong sa Ginoo. Unya ikaw kaniadto, grabe ka kasalbahis. Grabe ka murag gatan-aw sila mga igsoon sa imong pagkakuan ba, pero ang uban sad nagdawat sad. No, ang ampo lang gyud taon ko nga Ginoo na lang tayo yung mudawat bisag usa lang ka buok or duha ka buok. Di jud ka pakyason sa Ginoo de mga igsoon. Nagiusa or duha nga mudawat sa pulong sa Ginoo mo nang magistorya may mali lipay na kay ta mga igsoon mo na nga kinahanglan og pasensya, no, kinahanglan pasensya og pailob o kinahanglan slowly but surely lang gyud mga igsoon mo nang ayaw mo ka give up kung makakuan mo mga batikos or mga pagdaot or pag-BBM mga igsoon, ayaw lang gyud ka. Ang Ginoong Hesukristo bitaw kapila siya na peel down, di ba? Kapila siya na tumba mga igsoon, no, kapila siya gibunalan 39 lashes mga igsoon, no, pero unsa may naasa aim ni Ginoong Kristo nga maong kamatayon mga igsoon, mao ang atong kadaugan ug mao sab ang atong kinabuhi nga walay katapusan. Usa ra gyud sa akong thinking mga igsoon nganong magpasalamat ko sa Ginoo. Naka-remember ko sa akong papa magpalit ko og oxygen kaduha sa usa ka adlaw bino. Adto sa kan bugat ay oxygen ha. Bugat kay akong papa lagi igsoon galisod siya og ginhawa. Tag 800 ang usa mga igsoon. Times 2 mga igsoon, so 800, so 1,000 pila man? 1,400? Okay, 1,600. Unya, times 30 mga igsoon, or times 365 days.
Sa tibok tuig i-multiply na nimo. Unya og sa pila tong pangidaron karon mga igsoon, for example 50 ba or 60 ba mga igsoon, abot na siya igsoon og mga estimated lang 38 million. Kaya ba nato na bayaran mga igsoon? Dili oy. Dili, hangin pa lang igsoon, ginhawa pa lang na. Kining mata mga igsoon nga atong nakita, atong nabuhat mga igsoon. Kaya ba nato bayaran ang Ginoo? Dili mga igsoon. Naibutang mga igsoon nga dili nato kaya bayaran ang Ginoo. Pero dunay usa ka butang mga igsoon nga kaya nato siya tagaan og kalipay unsa man. Karon mga igsoon, kita ang buhing halad sa Dios nga makapahimuot sa Ginoo. Mo na nga dili gyud nato hunanaon mga igsoon no nga kining tanan mawalang kawang naatay kadaugan nga madawat mga igsoon. Karon nag-ingon ang Ginoo sa Habakuk 3:19, "The Lord God is my strength, and He will make my feet like hinds feet, and He will make me to walk upon my height places to the chief singer of the string of instrument." Mga igsoon, grabe mga igsoon. No, ang ato ra yung saligan mga igsoon, ang Ginoo ra gyud mao ang atong kusog. Karon, "and will make my feet like height," so taas taog, malaktan or malakaw mga igsoon, para bang agkinto na ta mga igsoon, no? Ayun siya diha, "and He will make me to walk upon high." Pwede ta makalakaw mga igsoon, ahid na ka sa uban mga igsoon. Ahid na ka sa uban. Meaning to say, nakita na nimo ang ug unsay kasamputan sa tanan. Muna kung wise men ta mga igsoon, ako kabalo ko nga wise men mo. Kana bang matalino ba or taas na og panglantaw? Kaya naman, wala naman ta nagunahuna mga igsoon sa kalibutanon, hinahinay naman ta nagbiya. Kaya kung ang wise mga igsoon magunahuna gini siya sa everlasting life. Daliman ka dito ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, temporary lang. Pila lang ni ka years, mubo ra kay na oy. 100 years, 120 ka tuig ang gingon sa Biblia, no? Pero unsa man ang dito sa kanang kinabuhi, everlasting life. So mao na atong tinguhaon. Unya ato po na siyang i-spread sa atong mga kaigsuunan. Anong dili man ko mauwa mo sangyaw sa pulong sa Ginoo be? Roma 1:16. Dili ko ikaulaw ang pulong sa Ginoo sa maayong balita, tungod kay aduna kini gahom aron sa pagluwas sa tanang tao nga mutuo lamang mga igsoon. So sa mutuo lang, so daghan sad nga dili mutuo. O di ba? So kita kay nagatuo man ta mga igsoon, mo na nga ato gayong himuon mga igsoon kung unsa ang makaya nato sa atong kinabuhi samtang buhi pata niining kalibutan na mga igsoon. So karon nag-ingon siya diha sa 1 John 5:14 o 15, okay? Sa unang Juan 5:14-15. "And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according His will, He heard us," mga igsoon. So kung dili lay gyud ta, no? And this is confidence, mo gini atong kumpiyansa mga igsoon, nga ihatag nato tanan full sa Ginoo. Ginoo, ikaw maga-provide kanamo sa tanan namong panginahanglanon, because God mga igsoon shall supply all your needs in the glory of Jesus Christ only mga igsoon. Siya ang tagiya tanan or nag-supply tanan nato, no? Oh, if we ask anything according to His will, and heard us mga igsoon. So ato ra yung pangayoon ang iyang kabubuton, dili atong will. Kay kung atong will mga igsoon, dagan na matag pangin sa Ginoo. Pero kung dili will sa Ginoo, magpaabot gyud ta mga igsoon kung kanus-a gyud niya ihatag na ibang tawo nga mangluod na kung dili ihatag dito sa Ginoo. Kung dili magpaabot gyud ta mga igsoon. No, magpaabot gyud ta og panahon. Kini bangong for example para ning mag-away. Nay mag-away mga igsoon. Ang ubang mga tao dili man sila makahatag dito og forgiveness or pasaylo, pero times heals mga igsoon, times heal sa kakadugay nga panahon, no, mamaayo ng maong samad mga igsoon din. That's the time mga igsoon. Pero munang dili ta musurrender gid mga igsoon. Same pod sa atong pagpangayo og pasaylo sa Ginoo. Ayaw mog surrender nga pagpangayo sa pasaylo sa Ginoo, kay kibalo man ang Ginoo mga igsoon sa atong weakness. Mao bitaw nga naiyang pulong every time mga igsoon nga makasala ko, no, ginagmay lang or dinagko man, wala ko dinagko nga sala kay Mike Son. Ginagmay lang, dool ko sa pulong sa Ginoo, pakli na. Pakli, Ginoo, sa ilo ako Ginoo, sa imong pulong. Dire kay nakalapas ko. Hantod mga igsoon, no, kita mamalig-on na sad mga igsoon. Unya unsa say gingon dia? And if we know that he hear us, kung kita nasayod gayod nga siya nagapatalingog kanato,
whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of Him, mga igsoon. So kinahanglan ay mga igsoon, magama tag petisyon, mga igsoon, sa Ginoo, mga igsoon, nga siya gayod, nga ang usa ang desire sa atong kasing-kasing, nga iyag yung igatugot, mga igsoon. So ingani gyud na siya, mga igsoon, ang pagpangalagad sa Ginoo. Atong pangayoon ang iyang will, dili ang atong will, dili ang human will, kundi the God's will, mga igsoon, mao gayod ang atong pagasundon. Okay, last verse, mga igsoon, no? Sa John 14:12. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also. And greater works than this shall be do, because I go unto my Father, mga igsoon. So nag-ingon ang Ginoo, mga igsoon, ako magasulti kaninyo. Oh? Verily, I say unto you, he that believeth on me, sa dihang ikaw mutuo ra gyud ni Giniso Kristo yung son, believeth on me, dili sa uban nga may, mo gini akong gi-emphasize sa mga Catholic pit defender, mga igsoon, no? Nga si Giniso Kristo ra gyud, wala na gitay lain nga i-promote lain pa nga tao, mga igsoon, o bisag kinsa, si Giniso Kristo ra gyud. The works that I do shall he do also. Ang tanang buhat ni Giniso Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, mga igsoon, kaya sab na nato nga pagabuhaton. So, karon, kay nga naman, tungod kay, and greater works than this shall he do. So, alabaw pagani, no? Kay nga naman, tungod kay ning adto siya sa iyang amahan, mga igsoon. So, doon na tay tahas, doon na tay misyon diri sa kalibutan, sa pag-spread sa gospel na tay authority. Muna nga, i-question mo, mga igsoon, disama nagikan ang inyong authority sa pagpanudlo. Oh, sa iyon kayo, no? Mateo, Marcos 16, 17, 18, nagingon siya sa mga tinunan. No, sa wa pa siya mikayab dito sa langit, 40 ka adlaw, 40 days after siya ning ato sa langit. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. O ginay man tayo, og iwali ang maayong balita. Oh, iwali ang maayong balita ngadto sa tanang kasuksuokan sa tibuok kalibutan. Ang magpabautismo ug ang mutuo maluwas, apan ang dili mutuo pagasilutan. Mo na giingon niya, so mo na atong authority, mga igsoon. Wala na siya gi-specific og usa lang ka tawo or 12 lang ka tawo, no, dili. Mga tinun-an kay mahimo matang disciple sa Ginoo, mga igsoon. Kaya ba ninyo i-spread ang pulong sa Ginoo, mga igsoon? Let's try, mga igsoon. Try gali ko gahapon si Sister Nicole. Sister Nicole, stand up, Sister Nicole. Sa atong pakpakan si Sister Nicole, no? Nga sa walay duha-duha nagmasinugtanon siya. Gahapon Col, pwede ba inviteon ka nako? Pero nag-ampon ako dahil sa Ginoo. Makadako gisa ka mo, naagad si Sister Nicole. Salamat sa Ginoo. Siya po'y gamiton, mga igsoon. No, ay natonta ato siya i-pray sa kanunay nga sa matag Sabado, na siya time pohon para sa Ginoo, mga igsoon. So, daghang salamat og may adlaw ka natong tanan. Under 15 minutes. Yeah, okay. So, mo ni siya, mga igsoon, no? Kini si David, grabe kini si David, mga igsoon. Mosad ni atong grabe siya nagian sa iyang kinabuhi. Can you just imagine, my son, sa dihang makinumdum ko ni David, sa dihang nakasala si David bitaw, no? Kay ang asawa sa iyang tao, di ba, iya manggikuha. Gani nagkaanak pa gyud sila. Pero namatay niya. Sunod ang anak niya, sa ikaduha na nga nabuhi na si Absalom. Patyon pa gyud siya sa iyang anak. O di ba? Kay nga naman, mga igsoon, dunay sala, pero tungod si David, wala gid siya ning surrender. Wala gid siya ning surrender, mga igsoon. Mo na itong parag-ingnan, mga igsoon. Sa atong kinabuhi sa doon na tay magian nga mga problema nga lisod kaayo. Apan kung makalampos ka sa mga problema, mga igsoon, gaan na lang nimo kay kinabuhi. O di ba? Mo ni sige ngon sa Isaiah 43:2. When thou passeth through the waters, I will be with thee. And through the rivers, thee shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shall not be burned, neither shall be flame kindle upon thee, mga igsoon. Bisan pa day igsoon, o ikaw, mga igsoon, maglakaw ka diya sa tubig, dili ka maunlod. O dili ka maunlod, no? Kini, mga igsoon, unos sa imong kinabuhi ba? Unos sa imong kinabuhi, no? O at the same time, I will be with thee. Kinanglang naadyo ka sa Ginoo, dikit radyo ka sa Ginoo. Dili jud ka maunlod, mga igsoon. Munang ayaw dikit og mga tawo, mga igsoon, dikit sa Ginoo. Kaya naman, ang Ginoo ra mo'y mangita og mga anghel nga mga tawo, mga igsoon, nga muhatag kanimo nga maoy mugiya nato, mga igsoon. So karon, unsa may gingon?
and through the rivers, no, bisan pa man diha sa sapa mga igsoon, dili ka malumos, no, dili ta maunlod sa kinabuhi. Pasumbingay mo ganing pulong sa Ginoo mga igsoon, no? Dili ta malumos. When thou walkest through the fire, thou shall not be burned. Bisan pag naa sa kalayo, dili ka masunog mga igsoon. Kung ikaw shall not be flamed, the kindle upon thee mga igsoon, dili jud ka makunis-kunis mga igsoon. Kung ikaw dikit ka sa Ginoo. Na-realize nako, mautang karon murag gaan na lang nako tanang problema or sitwasyon mga igsoon, makamanage nako. Kaya nga naman, before sa kong life, grabe ko og problema. Problema dito, walo ka bukaso. O, di ba? Walo ka bukaso, daghan kay ko og kanang utang, no niya grabe jud mga igsoon, problema dito niya na kuan pa jud ko sa addiction. Pero sa tanan nga problema nako mga igsoon, no? Gisalig lang jud sa Ginoo. Munang karon murag gaan na lang kayo. Atubang og mga tao, hangyo og mga tao, no, sa pagsangyo sa pulo sa Ginoo, dunay mga discouragement or dunay mga failure. Kaya ra kay nga man na overcome naman nato mga igsoon. Ang life mo na nga sayo na lang kayo nato mga igsoon kung naata sa kalisod mga igsoon, di ba? Usa may giingon sa The Father's God's Letter mga igsoon. Even the difficulty nga imong magian mga igsoon, mao na usa ka pamaagi mga igsoon nga gitistingan ka sa Ginoo. Kay kung makalampos ka ni anang mga kalisod, no? Anaa diha ang kadaugan. So diha sa kalisod mga igsoon, anaa ang kadaugan. Diha sa kapakyasan mga igsoon, adunay kalampusan diha sa unahan mga igsoon. Muna nga samtang buhi taning kalibutana, padayon ta mga igsoon nga maglakaw nga naa sa pulong sa Ginoo. No, muna nga sa Proverbs sa panultihon 3:26, for the Lord shall be thy confidence and shall keep thy foot from being taken mga igsoon. Grabe, no? Ang Ginoo ni mga igsoon, no? Maga-keep nato mga igsoon sa atong mga tiil, magaagak nato sa atong mga tiil. O og dili gyud ta pagakawadon mga igsoon kung naata sa Ginoo. Suma mga igsoon, ning abot na lang ta ning pangidara karon. Doon na ba'y tayo mga igsoon nga gipasagdan ta sa Ginoo? Wala oy. Ang tao lang gyud, mao lang gyud usahay murag mo question sa Ginoo, pero dili tagay nga mo question sa Ginoo mga igsoon kanaman tungod kay gihatag niya tanan ng igsoon. Sa faith ra gina, sa faith ra gyud. No, pag-ingon bitaw ni Prophet Tony, sa faith makita ta og lugar then people come. Yes, tinuod. Usahay magud usahay tong faith murag mawa. O nindot ni mga igsoon nga natay mga kauban sa spiritual kuan mga igsoon nga naman kibaw ta bitaw no aton malig-o na santa mo ning aduna gid tay fellowship mga igsoon nindot kayo na di ba so gani mingawon na magalita kung mawang atong kauban di ba no nagpamatud na mga igsoon nga buhi ang espiritu sa Ginoo sa tuwa si Sister Biring o di ba minga na taniya no di ba ato igsoon pero siya murag moabot ko na to siya karong ugmapohon si Sister Biring no or unyang hapon ba so mo na nga ato pong i-pray nga mayo ang iyang paglawig mga igsoon. No? Dire, sa Nahum 1:7, the Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and He knoweth them that trust in Him, mga igsoon. Ang Ginoo de mga igsoon, maayo gyud. No? Maayo gyud ang Ginoo. Tanang butang maayo mga igsoon, gikan na sa Ginoo. A stronghold, siya ang ligo na to mga igsoon, nga pakighawid sa dihang ang adlaw nga moabot sa imong kinabuhi, muhit nimo. No? So naa di adlaw de mga igsoon, nga lisod sa tao. Pero unsay gipasalig sa Ginoo, and He knoweth them that trust in Him. Pero sa dihang nagasalig ka sa Ginoo mga igsoon, ang maong pagsulay sa imong kinabuhi, no? Wala ra na siya. Mura ra na siya guwa mga igsoon kung sakto ka og pagsalig sa Ginoo. So diha sa 2 Corinthians 4:8-9, we are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroy mga igsoon. Mo ni gipasalig sa Ginoo nato. Oh, grabe yo. We are troubled on every side. Sa atong kinabuhi de mga igsoon, aduna kitay trouble or kalibugon sa atong kinabuhi. Pero unsay gingon sa Ginoo? Gipasagdan ba ta niya? Wala. Yet not be distressed. Kinahanglan dili kita ma-discourage. Unsa pa gingon da? We are not perplexed. Dili kita malumping or magisi mga igsoon, but not in despair. Dili gid ta pasagdan sa Ginoo, no? Wala ta kinahanglan natay paglaom, no, nga mabatunan. Persecuted, ginabatikos, ginalutos ta, but not forsaken. Pero wata pasagdi sa Ginoo, wala ta biyai sa Ginoo. Munang makahinumdum ko mga igsoon,
sa pulong sa Ginoo, when enemies comes against you, I will fight for you. Even when you do what is right, people will insult you, criticize you, and mistreat you, but I will bless you. Even your trust father and mother may forsake you, but I will receive you. Oh? If you find yourselves poor, remember that I blessed you with true riches. So if you find yourself last in line, that with me, those who are last will be first. Yes, I will raise you up and exalt you when you are humble before me, mga igsoon. So ipataas ta sa Ginoo. Muna nga, nindot kay mga igsoon nga, maglakaw ta, nga naa sa pulong sa Ginoo. Nga naman, dili na ta matarog. Makainomdom ta dayon. O, magbiyahe gali ko nga, mura og medyo naikulba or mura og naikamba gamay. Ampo dito, Psalms 91. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say for the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the polar snares and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wing you will find refuge and fortress. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror at night, nor the arrows that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness. 1,000 may fall at your sides, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only observe with your eyes, you will see the punishment of the wicked. If you say, the Lord is my refuge, and you make the Most High your dwelling, no harm will overtake you, no disasters will come near your tent, for He will command His angels concerning you to guide you in all other ways, to lift it up you in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. You will tread a lion and cobras, you will trample a great lions and serpents. Because He loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for He acknowledged my name. He will call on me and I will rescue him. Grabe mga igsoon. And I will show him my salvation, mga igsoon. Ingana mga igsoon, mo na prayer ni David, mga igsoon. Mo na nga, kung maglakaw ta mga igsoon, na naa sa pagampo, wala na, gaan na kayo ang adlaw ni mo mga igsoon. Mo na nga, ako mong nindot kayo, nga naimig-guide na to, nga matapos ginato og basa ang Biblia mga igsoon. Kaya kita-kita lang mga igsoon, no? Dili na to kaya, kinanglan tagpanabang sa usag-usa mga igsoon. So atong tumanon to, katong giguide ni Prophet Tony, atong chikan, no, sa matagkuan para mahuman gid nato og basa, no, sa 4th chapter every day para sa within 1 year mahuman nato og basa. Pero sure ko sa uban siguro basin og pagkabasa, pero encourage nato tong koglingon mga igsoon. Pinagi sa pagtabang sa Ginoo, spiritual ra na siya mga igsoon, no. So daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan. So Pakilom means Quiet. that's the one we want. Okay. When we saying be still, we're saying be silent. Okay. And you know Yeah. Ako ang that because in our lives we're very, very busy. Yeah? Yeah, sa atong kinabuhi busy ta kayo, di ba? Our mind is always thinking. Atong hunahuna kapunay ga hunahuna. So the message is be quiet. Okay. Be still So ang in your mensahe mind. kinahanglan kita nga mo relax or maghilom. And you know that I am God. Yan. I am Atong the Lord. hibaw-on nga siya mao ang Ginoo. What is it saying? It is saying that we must know that God is in control. Mo kini atong hibaw-on nga atong hibaw-on nga ang Ginoo kontrolado niya tanan. That's why we say, be still, be quiet, and know that I am Lord. I am Controlling. controlling your life. So mao na nga kita maghilom sa makadyot unya ato jung naon nga ang Ginoo kontrolado niya tanan. This is my message for you as we go home today. Be still and know. This is the Sabbath day. It is a time to rest, Yeah. to be quiet, Yes. and to know Yeah. that He is God. Yeah. Okay, so ato yung hinumduman nga karon mao karon ang balaan nga adlaw Sabat. Kinalang ato gayong balaan gayud kita niini og magaila mga igsoon. And then the last part. Because I am the Lord,
that heals you. Ya, tungod kay siya ang Ginoo nga atong Dios magaayo kanato. Ako ang Ginoo, mag-aayo kanimo. Kanimo. Huh? Ako ang Ginoo magaayo kanimo. So I am the Lord that heals you. This is my message for you. So, mo kini akong mensahe kaninyo karon. Nga ako ang Ginoo nga inyong Dios magamaayo kaninyo. And let us pray as we close. Og Let's rise to our feet. Father, we declare that you are Lord. Brother Archie, translate. Ginoo, among recognize Ginoo nga ikaw ang among Ginoong Dios. We decide to be still this moment, Kami magahilom diha kanimo. and we know that you are in control of our lives. Ug kami nagaila nga ikaw nagakontrol sa among kinabuhi. And you are saying to us that you are the Lord that heals us. Ug ikaw ang Ginoo nga among Dios ug ikaw maayo kanamo. I am the Lord that healeth thee, Ikaw ang Ginoo nga magaayo sa says the tanan. Lord. Touch me and heal me. Hikapa kami Ginoo ug ayuha kami. Free my life today. Tagai kami kagawasan sa among kinabuhi Ginoo. I want to serve you. Ako gusto nga mga lagad diha kanimo. I want my whole life to be given to you. Ang tibuok na kung kinabuhi among ihatag diha kanimo. I thank you for your message to me. Salamat Ginoo sa imong mensahe nimo diri kanamo. In Jesus' name. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. So we close the service today. Basta service. You're dismissed. Yeah, Thank you. Mr. Tatanan. So, thank you kayo sa tanan na to nga nata diri. Kita gihapon together again. Okay, so sa inyo to katong lang maka lugar lang masakay ta sa multicab. Brother Archie, do you have your SD card? Yeah. You have it. You keep it. Make sure you do it. Make sure you do it and bring it to me.